nakinamdaman ta sa fight ni Muhammad Ali o ni Fraser. Ang una nalang fight, Phyllis Ali, wala ka doon ay return bout. Pero karon si Satanas, ang Satanas o nga itong Ginoo, wala return bout. Nga naman, si Satanas was defeated convincingly. Lupigid siya. Ang atong Ginoo sa wa pa siya mo adto sa kabingawan, nagpabunyag siya. Unya, nagpuasa siya. Muna iyang mga panalipod batok sa yawa. Ang iyaha nga pagpuasa, pag-abstinensya, pagtintal kaniya ni Satanas, way bout si Satanas. Lupig niya, mao nga pagka humani ana dito na may tabo sa Judean desert, niadto siya sa Galilea, sumala pa sa Ebanghelyo, human mabilanggo si Juan nga magbubunyag. O niya, siya nagwali. Nagwali siya bahin sa hinulsol sa mga sala. Bahin sa pagtuo sa Ebanghelyo. Sa atong Ginoo mismo. Kasi ang Ebanghelyo maawan ang good news. Kinsa maning mayong balita. Ang atong Ginoo, maunay iyahang giwali na siyang Ginoo. Siya mao ang Mesiyas. We said yesterday nga a joyless religion is a denial of God. Ang way kalipay nga relihiyon usa kapag dumili pagtuo sa Ginoo. Og ang preacher nga mo preach og death, why resurrection, why joy. So dili tinud-anay ang iyang giwali bahin sa kamatayon, pagkabanhaw sa atong Ginoo. Nga ang atong Ginoo in the end, mabanhaw siya. Usa ka malipayon nga hitabo sa atua nga kinabuhi. Kay kung way pagkabanhaw, ingon pa ni San Pablo, ang atong pagtuo is useless. Ang first reading, nakagisgot ka na to, bahin ni Noah. Kung imuha nga paminawon, makita gani mo ang gugma sa Ginoo. Nga, iyang gilimpyuhan ang humanity, pinaagi sa baha, flood. O niya, mahay ang Ginoo, sumala pa sa kasulatan, kadungog mo nga doon ay bangaw, kakita ka kag bangaw, ang Ginoo mo ng saad sa Ginoo nga, wa na'y deluge, wa na'y baha, wa na'y dako nga tubig, nga mo'y mupatay sa katawhan. Mao ka na ang saad sa Ginoo sa iyaha nga katawhan. Mag-uwan-uwan ka na, sagdil na, di lagi na mabahaog. Mo pamatyon tang tanan, dili na mahitabo. Kay ang Ginoo mismo, nag-ingon siya. Ang nibanus unsa man lain ang tubig sa second reading, dili na tubig sa baha, kundi tubig sa bunyag.
Ingon pa ni San Pedro, gipulihan ang tubig sa baha sa tubig sa bunyag. O ni ana, mawagtang na ang mga violence, mawagtang na ang corruption o immoralities. Ingon ta nga naamang hapon ang sala, parang sala mabuntog na kay pinaagi sa pagpasakit, pagkamatay sa atong Ginoo. Iyaha nga gibuntog si Satanas, siya na banhaw. Mao na husog San Pablo nga kung wala pa mabanhaw ang atong Ginoo, watay tinuan, useless ang atoa nga pagtuo. Bosa, nindot kayo, paminawon, nga in the end, madaogon na ita, malipayon ta. Apan kinanglan nga kita, maminaw kita sa sulti sa atong Ginoo, nga kita, mutuo kita, o niya, musunod kita kaniya. Unsaon na ito pagsunod kaniya? Sama nga siya, nagsunod sa sugo sa amahan kaniya, pagtuman sa kabubuton sa amahan. Tinuod, ang tao makasala gapon. Bawa yung Ginoo, di na mo kasala. Sala gapon ta. Apan sa tua nga pagtuo, ang makapahimo ka na to nga dili mamatay. Kay gipulihan sa Ginoo mga sakramento, usa niya na ang sakramento sa pagkumpisal. Sa sakramento pagkumpisal, we are being renewed. Pag-uhon ta sa Ginoo kanunay. Mao kana kaingon ta Semana Santa masulubon. Di man gid ta tamang masulubon. Ang subdued lang ang atong mga actuations. Dili gyud pakita nga malipayon dito kay pagkabanhaw ang atong tumong. Ang Ginoo na banhaw, gibuntog niya ang kamatayon, gibuntog niya ang sala. In the end, siya na banhaw. Apan, nganong dito man ang Ginoo sa disyerto? Kay dito sa disyerto, naa din ha, kanang mingaw nga dapit, naa din ha ang pag-meditate, lugar nga kita discern, maayo imong pag-judge, paghukom, ang imuha nga pagtanaw sa mga butang. Sa ako nang gingon, nga ang violence, corruption o immoralities, mawagtang ka na kung kita maminaw, musunod sa atong Ginoong Jesucristo. Nga sa iyaha, nga pagpasakit, pagkamatay, iya ka nang gibuntog ang kamatayon, gipulihan niya o kinabuhi. O diha sa mga sakramento, sa giingon nato kanento, sacraments are our assurances nga adunay kaluwasan ng tao na ang salvific action sa atong Ginoo. Mao nga karong panahon na pag Ash Wednesday nagsugod ang panahon sa Kwaresma, tinuod ang atong ending hibaw na ta, resurrection, apan anaa ka na ang paghinuklog sa atong mga sala, paghinulsol sa atong mga sala, nga si Satanas, ang iyang pagka-proud, ang iyang deception, atuan na nga mabuntog tungod sa atong Ginoo. Dako ang sakripisyo sa atong Ginoo, dako ang gihatag kanato, mao nga sa atong pag-meditate, paghinuklog, ang atong discernment
sigon jud kanunay ni anang dako masakripisyo aron kita mismo in the end magmadaugon kita atong mabuntog ang kamatayon, ang yawa ug maangko nato ang tinud-anay nga kalipay. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulok adlaw na banhaw misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan.